Maayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom. Nining dapit sa gabion, usa ka dako kaayo nga pribileyo alang kanimo kanako. Nga diin makahimo ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Labi na gyud sa Salmo 23. Diin kini nga sugilanon gihulagway sa balang kasulatan, labi na gyud sa kinabuhi ni David. Sa iyang sugilanon din ang Dios nakikauban kaniya. Gani ning kagabion, ako nagalaom og nagahandom og nagaampo nga sa atong pagtuon ato kanunay makaplagan og ato kanunay mabutang sa atong nauna nga ang pag-agak og paggiya sa buhi nga Dios makahatag og dakong pagtuo og lig-on nga pagsalig diha kaniya. Sa milabay nga pagtuon, gisgutan ni Pastor John David ang pirmiro nga punto. Diin ang Dios kanunay nagatanaw sa iyang katawhan. Dini kagabion, ang atong uluhan, naguluhan kinigsoon, He leadeth me in the path of righteousness. Apan sa dili pa kita magpadayon, gihangyo muna ko alang sa pagampo. Magampo ta, Ginoo, nining kagabion. Kami mapasalamaton tungod kay ikaw naghatag kanamo og lugway sa kinabuhi uban sa mayong panlawas. Gani Ginoo, ang panahon dili ni amuah. Ang oras dili amuah. Apan imo kaming gihatagan og pribileyo og panalangin ugasa aron masabtan namo unsa ikaw kamaayo sa among kinabuhi. Busak Amahan, giyahi kami pinaagi sa imong balang espiritu. Labi na gyud sa among mga kapaglaom karon nga nagampaminaw niini nga pagtulunan. Tuguti nga ang imong balang espiritu may maghatag kanamo og lamdag, masabtan namo ang imuhang tumong sa among kinabuhi. Kaya ako kining gipangayo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining kagabion, tuna na to ang topiko nga gitawag, He leads me in the path of righteousness. Lahi ni siya igsoon nga pinulungan. Kay sa King James gitawag siya, He leadeth me. Pero niini gagamit ko og simple nga English nga hubad. He leads me in the path of righteousness. Unya, ang tumong sa atong pagtuon karon dinhi igsoon nato kuhaon sa gitawag, He leads me. He leadeth me. Okay. Ato nga sabdan nga si King David sa gamay pa siya, usa ka bata nga diin matinumanon sa ginikanan. Usa ka anak nga diin masinlundon sa ginikanan. Ang iyang bulhaton mao ang pagbantay sa makarnero. Imagine, sa kadako kayong panahon, sa kadaghang panon sa makarnero, ang magbalantay sa karnero nga gihingan lang og si David. Wala siya'y angal, wala siya'y pagbagulbol, wala siya'y gumbol, wala siya'y kabalaka. Kung moingon iyang papa, anak, dada ang mga karniro o kini bakiruhi pasabsaba sila sa lunhaw nga masibsibanan. Si David, mga kapaglaom, wala gyud nag-ingon nga pa. Pwede ba nga bahin-bahin lang pud me? Pwede ba nga ipasa lang po nimo sa ako maigsoon? Murag ako namang gyud kanunay pa ang focus ani. Murag ako lang gyud ang kanunay nga kanang ako lang gyud ang magbalantay. Wala na bay lain nga igsoon nga mo atiman sab dili biya sayon pa ang ako nga kadaghan sa makarnero. Nya ako usa lamang ka bata. Igsoon si David wala siya'y paggumbol, wala siya'y pagreklamo. Ambot lang ka karon makapaglaom. Ang ato mga kabataan, kumusta man mo? Sa panahon ngayong ginikanan, musugo sa inyo. Sa panahon ngayong ginikanan, muhangyo sa inyo, nak. Palihog kog hugas sa plato, nak. Palihog kog pilo sa imuhang, kanang imuhang, kanang
biyaan daw, habol baka iplastar ang imong higdaan anak before ka mulakaw. Panilhig nak. Ambot lang. Umabuhat ba na karon, mga higala. Pero si David sa unang panahon, sa diha nga mingon ang iyang tatay, nak adto ang lugar dad-a ang makarnero tungod kay silagi pang gutom. Si David walay langan. Sabi no? Si David walay langan. Sa balang kasulatan, kung imong tan-awon pag-ayo ang Salmo 23, mga kapaglaon imo dihang makita nga ang author nga mao si David nagamit siya og metaphor. Metaphor tungod kay imagine nimo na sa iyang kanang paggamit sa mong pulong, iyang gigamit ang iyang eksperyensya. Ang iyang gigamit ang kasinatian niya, ang iyang sugilanon. Ngano ka nga si David nagamit ani nga word metaphor? Imagine, magbalantay unya karniro. Okay? Kay ang tumong niya ay nganon gigamit niya ang comparison sa magbalantay og sa karniro aron masabtan sa mga katawhan ang tiunay nga kamatuoran diin ang Dios nagaagak og nagaluwas sa iyang katawhan. Mugawas gid ba? Mugawas og masabtan gyud sa mga katawhan nga adunay Dios sa langit nga maoy mugiya og muluwas. Gani gitawag siya og magbalantay. Sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, usahay dili na ito ma-feel. Sa panahon nga kita naa sa relax kay kayong hayahay kay kayong oh, irko na akong plastada, irko na akong balay. Dakog income. Di na ito ma-feel. Nga naman. Tungod kay naata sa hayahay nga hamugaway. Kahimtang nga hamugaway, hayahay ang kahimtang. Sultian ta mo. Ang Dios nagapahinumdum kanato kapag laom nining kagabion. Nga matag gutlo, matag pitik sa orasan, may sugilanon ka og may sugilanon ko. Gusto sa Dios nga mahinumduman nato nga siya maoy nag-agak sa atong kinabuhi. Gusto sa Dios nga masabtan gyud nato nga ang kamatuoran sulod sa kinabuhi mao ang Dios nga mao ang magbalantay. Kung walay Dios nagbantay sa kinabuhi, kung walay Ginoo, sultian kay igsoon, ambot lang ata, padpad karon. Mao na sa atong kinabuhi, sa imong pagkaikaw, sa akong pagkako, may sugilanon ta. Nga pwede na to mapahat ang atong sugilanon sa uban, pwede na to mapasa ang atong sugilanon sa panahon nga kita muadto mo share. Sa panahon nga kita usab kanabang mubisita ta. Ito katong sugilan igsoon nga nindot og tamis paminawon og handumon. Sama sa kinabuhi ni David. Imagine, big he leads small he. Ang dako nga he nga mao ang Dios nagagiya sa gamay nga he. But pasabot ang magbalantay nga mao ang Ginoo. Og sa Bisaya pa, ang Ginoo mo ako magbalantay, walay nakulang kanako. Mingon si David na, og unya mingon siya, kini nga Dios mo nagbantay sa akong kinabuhi. Si David samtang siya nagabakiro sa iyahang kanang mga karnero. Imagine, dili basta-basta. Dili basta-basta ang pagbakiro, ang pag-abog, pagdala sa dako kayong panon nga makarnero. Panahon nga nako sa dormitory, igsoon, dili sayon ang magbantay og karnero. Dili sayon. Persultian kanako nining kagabion. Bisan si David
kanunay nagabantay, kanunay nagaabog, si David kanunay nagatanaw og kanunay nagaobserbar. Sa diha nga iyang bakiruhan og iyang pasibsibon ang iyang mga karnero. Ngano nakaingon si David, He leadeth me. Ngano nakaingon si David, He leadeth me. Ikaw igsoon, nakaingon ba ka sa imong kagalingon nga hangtod karon gigiyahan gyapon ko sa Ginoo? Hangtod karon ang Ginoo nagaagak gyapon ako, hangtod karon ang Ginoo nagasapnay gyapon ako, hangtod karon ang Ginoo naga bantay sa akong kinabuhi. Nakayon sa David, He leadeth me. Salmo 23, versikulo 3. He leadeth me in the path of righteousness. Just imagine. Mingon sa David, gigiyahan ako sa Ginoo ni adtong panahon na tungod kay iyang nahimduman nga ang Dios nagagiya kaniya didto sa panahon nga siya usa pa ka magbantay. Kay ang Salmo igsoon probably gisulat kini David sa panahon nga hari na siya. Ug unya iyang gidetalye nga mingon siya, the Lord is my shepherd, ang Ginoo mo akong magbantay. Ug unya walay nakulang kanako. God provided everything. Sa diha nga siya nakigkauban sa Dios, sa diha nga siya nakighugoy-hugoy, nakigsuod sa presensya sa Dios. Mingon siya, He leadeth me because God leads him in the past. Dili ka makaingon nga ang Ginoo nag-agak nako, ang Ginoo naga-secure sa akong ginabuhi, ang Ginoo mo'y akong magbantay, siya gabantay sa akong kinabuhi kung wa ka ka-eksperyensya. Mo bitaw ning naingon drio, my story, God's glory. Ang akong sugilanon, himaya sa Dios. Nganong himaya sa Dios? Tungod kay usay di na to masabtan nga ang atong kinabuhi dagag ana-ana ba, dagag liko-liko, pero gusto na sa Ginoo. Nganong hiyagi tag liko-liko, nganong hiyagi tag corpse sa itong kinabuhi, tungod kay gusto sa Ginoo mga kapaglaom. Nga mutino ang atong pagtuo. Gusto sa Dios nga ang atong pagtuo mutimgas, mulig-on, luyos sa mga liko-liko pagsulay sa kinabuhi. Muna, makayunta ang Ginoo nagagiya kanako tungod kay atong na-experience na. Di lamang karon kundi ato pang milabay nga mga adlaw, milabay nga katuigan, milabay nga mga siglo. Imagine, ang magbalantay sa karnero, nga mas David. Gidala niya ang karnero sa lisod kaayo nga dapit. Lahi-lahi og agianan, nay lisod, nay sayon, nay kimba, nay sagbuton, nay batuon. Pero wa niya naisipan nga naman. Kay nakabalo siya nga ang Ginoo magagiya kaniya. Igsoon, sa atong kinabuhi daghan tag kimba. Daghan taw kanang kasinatian nga usay mingunta nga bugat man ni kayo. Nganong ug napay Ginoo dapat straight unta ako agianan. Di na unta magliko-liko ko sa ako nga lakwan. Tuloy-tuloy straight, hayahay unta. Pero sultian ka na makigsunan. Kini bitang pagsulay og kanang mga challenges tong kinabuhi. Gitugot sa Ginoo para nga palabang maablig na atong hunahuna ba nga luyo ning tanan, bisag sakit, bisag bugat, gapas anta sa lulan, bisan og usay makayunta. Ginoo, gitamukan ako sa baga kayo nga problema. Ang importante diha, gihapon ta mubiya sa Ginoo. Kay ni anang panahon na, sa panahon nga kita, buduos Ginoo, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga problema. God leads. Ang Ginoo magagiya. Sama ni David. Sa iyang pagsuri dalas karniro, wa siya kabalo. Nga sunahan na ilubo. Na manulukob. Na mga dagkong mga mananap nga mutukob sa mga karniro, mukaon sa karniro, pero igsoon, sultian ka na ko. Wala siya nabalaka na. Because nasabtan niya nga ang Ginoo mo'y nagya.
Nasabtan niya nga bisan sa kadako kayo sa iyang gipangdala, dako kayong panon sa kanila iyang gidala, pero nasabtan niya nga ako namang gitugyan sinong tanan. Kinahanglan pa di ko mabulaka. Kabalo ko nga sa dili ko sa likod, pero nay daghang manulunda nga nagbantay sa akong mga karniro. Aron kini mga lubo nga nagtanaw sa mga karniro, dili makahimo sa pagkaon bisan usa kanila. Ato hinumduman, makaigsunan. Daghang tagsugilayon sa kinabuhi. Para po kong pangutana, sa imong kasinatian, sa imong sugilanon, imo bang nahinumduman ang Ginoo giunsa kaniya pagluwas? Imo bang nahinumduman ang Ginoo giunsa kaniya pagbangon? Luyos sa baratian nga din makaingon ka siguro min ka, Ginoo murag hapit na akong matay. Ginoo, ako itugyan akong kinabuhi kanimo, Ginoo, kun maulian ko, mualagad ko, Ginoo. Makapaglaom. Sa panahon nga giluwas kita sa Ginoo, sa panahon nga ikaw giluwas sa Ginoo, anang baratian, imo ba siyang nahinumduman? Sa atong relasyon, sulod sa pulianan, banag asawa, banag anak, asawa anak, silingan, ato bang nahinumduman ang Ginoo sa panahon nga bugat kay magbulag nami kay basig mi sulbad, pero pinaagi sa imong pag-ampog pagsali sa Ginoo ang tanan na balik, ang tanan na repair. Imo ba nang ginumduman? Og iso nugwa pa nimo matagamtami og unsa ang Ginoo mugya sa imong kinabuhi. Ihangad ang imong mata salig sa Ginoo. I-surrender ang imong problema sa Ginoo. How about sa mga sakyanan? Mga driver, may gala kong mga gamaniho di sa sakyanan. Sa panahon nga sa imong pagbiyahe, imo bang nahinumduman, Ginoo, ubani ko, Ginoo, ilikay ang mga disgrasya sa akong panaw, sa akong biyahe, ilikay, aron ang akong mapasayro, salbar ang kinabuhi, walay mawala. Imo bang nahinumduman ang Ginoo niyang tungura? Sa mga mag-uma, nahinumduman ba nato nga ang Ginoo mo'y nagpanlangin sa atong mga kaumahan, naghatag og abot, naghatag og dakong ani. Ato ba nahinumduman? How about sa atong pagtuon, labi na sa atong mga estudyante? Tuon tayo gikan sa dari, high school, college, pag sa college, either magmasteral or either mo proceed ngadto sa medicine. Dagkong libro atong gitubang, inyong gitubang. Hinumdumi, nakahinumdum ba kamo sa Ginoo? Sa panahon nga kamo makatagamtam og tamis nga kalampusan, hayahay ang kahimtang ang kinabuhi, okay na kayo. Nakahinumdum ba ka sa Ginoo nga ang Ginoo mo hinungdan nining tanan nga gigiyahan ka. Kay gusto sa Ginoo masabtan nimo nga may Dios sa langit nga gitawag magbalantay. Ang kini nga magbalantay wala kabyae gikan kaniadtog hangtod karon. Lisod ang pagdisiplina sa kabataan. Tinuod. Pero kung iduko nimo yung ulo, piko imong tuhod, isurrender ang tanan sa Ginoo, ikaw na bahala nini. Gipiyal nimo ni mga anak ngani kanamo. Kabalumi, kay ikaw lang Ginoo ang angayan, pasidunggan, angayan, Ginoo, takos daygon, tuguti, nga ang imong presensya mo'y magdala ni ining bata, ni ining akong mga anak. Surrender everything to God. Tungod kay ang Dios, kabalo siya unsaon kay igsoon pag-agak ug paggiya. Natoy kasinatian sa kinabuhi. Kini akong eksperyensya, makayan ko, dili ko, kanabang gitawag na to ba nga, pwede dili istorya, pwede taguan, pero igsoon, sultihan ta mo, may kuyog ko sa mong grupo. Grupo nga dagkong tao, grupo nga saktog kargada ba? Ngadto ako nabati nga murag sila, kumukuyog ko nila, malipayon ko niya, basta makain ko nga, basig naadri akong kaugmaon. Muna sa akong pagkuyog-kuyog sa grupo, nagmahay ko. Nganong nagpastor ko? Nga pwede ramday nga mo eskwela kog lain nga kurso, nganong pastor pa man? Nga ang pagkapastor, di man sayon. Kinahalag,
Utong kinahanglan og kanang ligong pagtuo kinahanglan og commitment. Sultian ta mo. Gatuo malagita nga sa pagkuykuyog sa mga grupo ba. Nining panahon na nalingaw ang grupo nako. Kay may istorya po ta, di pang hinambog, mo kanta, mo gitar, sa taw kuyog-kuyog na mo. Nag-open ko sila nga gusto ko mahimong kanang chaplain, either sa PNP o sa military. Mingon tong ako amigo nga dakong tao. Rel, kung gusto ka nga mahimong chaplain sa military, anytime pwede ka na ako mapasulod. Kaya na ang naglingkod diha ang akong makabaro. Pero ubos sa kondisyon. Imong buhian o kalimtan ang imong pagkapastor o ang imong pagka-adventista. Limbot akong balibo. Usa kahagit nga, giinan ko niya. Nindot niya nga naman. Dako kagrangko, dako sweldo, imong sakinan, helicopter. Kay, dako magrangko. Kabilin si mo, kanang Mindanao. Sultian ta mo. Gahunaon na ako. Sa offer ba? Ay di, dawaton ako og dili. Total, ang Ginoo, mupasaylo man ako og mga kong pasaylo. Usa ka gabi na, gaampo ko, Ginoo. Tabangi ko nga makalingkawas ani nga klase nga grupo. Katan ako sa akong asawa o sa akong anak. Karong panahon na, kuyog na ko kung anak kong pamilya. Posible, aduna na, kung akong dawaton ang kining challenge, pipinala lamang kagutlo og panahon nga akong ma-invest sa akong anak, o sa akong asawa, akong pamilya. Hila ko, Ginoo! Posible og kini mao'y tubag sa akong mga pag-ampo, pero ngano man nga, bugat man sa kuha. Sultihan ta mo kaigsunan. Sultihan ta mo kapaglaom. Niatong tungura, wala ko klarong tulog. Nya, usak hay gayon, mitawag ko. Mingon ko, nining panahon na, kinahanglan mo serbisyo ko diya sa Ginoo. Igsoon, kung akong gidawat tunga challenge, ang akong giapas dungog, ang akong giapas rangko, ang akong giapas sweldo, akong giapas kalabang hayahay ang kinabuhi. Kung ako tong gidawat, wa ko dinhi karon. Wa ka na ako nagpastor, posible, grabe na ang ingnon ta igsoon, pagpakasala na ko sa kalibutan. Mahigala sa atong kinabuhi. Lahi-lahi ta og kasinatian. Lahi-lahi ta og sugilanon sa kinabuhi. Pagsulton, sultihan ta mo makaigsunan. Luyo sa imong na-experiencehan karon. Luyo sa imong natagamtaman karon. May Diyos sa langit nga nagtanaw kanimo. Nga andam siya mugiya og muagak sa panahon nga ikaw moingon kaniya, Ginoo, ikaw ang akong Diyos karon ug ang akong magbulantay. Sa panahon nga ikaw adunay problema sa kinabuhi, balatian. Sa panahon nga ikaw adunay mga hagit sa kinabuhi. Hinumdumi nga ang Dios mao lamang ang makaagak ning tanan. Ug ugaling ikaw nagmalampuson karon. Ikaw dako og kaptanan, ikaw dako og makaman, ikaw adunay mga sakyan hinumdumi. Nadawat ti matungod kay gialalayan kas Ginoo, giaga kas Ginoo, gisapong kas Ginoo. Hangtod miabot ka nga punto. Kasinatian sa kinabuhi nga di nato malimtan nga ang Dios nakigkauban sa tanang panahon. Lahi-lahi igsoon ang atong kinabuhi, sugilanon. Lahi-lahi ang atong intro, ang dagan sa kinabuhi, pero sultian kanako. Sultian kanako, nga bisan unsa pa ang lahi-lahi ang dalan og atong giagyan sa kinabuhi. Mao ni ang mensahe ning kagabion. Ang Ginoo maoy angay pasalamatan og ang iyang ngalan mo'y angay pasidunggan walay lain. Di kami yun nga, gumikan man ako kay naningkamot man ko, giskulahan man ako ni, gaguan ako ni. No! Tungod sa Ginoo, na ing anak karon muna sa tanang panahon, sa imong pamilya, sa imong kasinatan sa kinabuhi, sa imong bulaton,
ang ngalan sa Dios mao'y mahimaya dili ang imuha. O hinumdumi nga bisan asa ka madto, God leads. Mahigala ning kagabion. Gangyo ikaw nako sa pagpiyong sa iyong mga mata, pagpainumdum unsa ka buutan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa ka maayo ang Ginoo sa imong pamilya, unsa ka maayo ang Ginoo sa imong pagkatao. Sama ni David. Sa iyang pagkagamay, dili angayan sa mahimong hari. Pero sa panahon nga gipilis gyud sa panahon gigihan sa Ginoo, kanuna niya na-recognize, kanuna nabandira nga ang tanan. Ibalik gyud kay kini mooy ang hinungdan ning tanan mao ang Dios. Kung kana igsuon ang imong pag-ampo ni kagabion, Ginoo, nakalimot ko sa pag-recognize kanimo. Ginoo, nakalimot ko sa pagduol kanimo. Ipiyong imong mata, mag-ampo ta. Balaan nga Dios ning kagabion. Ikaw nakabalo og unsa among kahimtang karon. Kabalo ka Ginoo og unsa among pagkatao karon. Kung adunay nakababag sa among relasyon nga kanimo, o Dios, tangtanga kini. Og hinumdumi Ginoo ang among gipangbati. Gusto mi nga mubalik sa imong sabakan. Aron gusto namo Ginoo nga ikaw gyud mismo ang giya og muagak kanamo. Aron kanunay ikaw namo mahimaya hangtod sa walay katapusan. Panalangin ni Amahan ang amo mga kapaglaom nga naminaw karon, amo makaigsunan. Kung doon sila batian, o Dios, ayuha sila. Nay pulbinas minamay, Ginoo, tabangi, hatagig kaalam o kahibalo nga masulbad nila ang problema uban sa iyong pagtabang o pagtugot. Daligon ka Amahan sa walay katapusan. Tuguti nga kining minsay nga munudunggan karon, makahatag kinig kabag-uhan sa mong kinabuhi, makahatag ka na mo og pagpahinumdum nga ikaw lamang ang Dios nga magbulantay ug ikaw ang Dios nga nagagiya ka na mo ug nagaagak ug nagasapwang kanamong tanan. Kaya ako ning pangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo manuluwas. Amen. Maayong gabi kapaglaom.